Lahi na karon ng panahon kaysa unang panahon. Kaysa una kong manguyab ka, kinahanglang mamisita pa. Pero karon kay high-tech na cellphone na'y gamiton. Kung manguyab ka, hala textan ra. Kung sugton, halo ka ng cellphone. Labi na gyud kung maguyab na cellphone ray nasayod. Kayang ring kuling o ang right message maora na'y nakabalo. Kinahanglan ko ang imong reply nga kanang tinud anay. Pagdalig reply ayog dugay-dugay, kayang cellphone magpatay-patay. Ang akong cellphone nga kagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Akong cellphone nga baraton, nindot ni kay dili kawaton. Lahi na karon ang panahon kaysa unang panahon. Kaysa una kong manguyab ka, kinahanglang mamisita pa. Pero karon kay high-tech na cellphone na'y gamiton. Kung manguyab ka, hala textan ra. Kung sugton, halo ka ng cellphone. Labi na gyud kung maguyab na cellphone ray nasayod. Kayang ring kuling o ang right message maora na'y nakabalo. Kinahanglan ko ang imong reply nga kanang tinud anay. Pagdalig reply ayaw dugay-dugay, kayang cellphone magpatay-patay. Ang akong cellphone nga kagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Akong cellphone nga baraton, kung iprenda di gyud dawaton. Kinahanglan ko ang imong reply nga kanang tinud anay. Pagdalig reply ayaw dugay-dugay, kayang cellphone magpatay-patay. Ang akong cellphone nga kagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Akong cellphone nga baraton, nindot ni kay dili kawaton. Kung iprenda di gyud dawaton.